Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga higala, maayong adlaw na sab kaninyong tanan na sabta sa ato ang the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kini si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, natay church diri sa Liloan ug dito sa Suong Mactan, Lapu-Lapu. Ug karon nga adlaw atong hisgutan kaning pagkabanhaw. No, kay importante mga higala nga atong mahibaw-an ug atong masayran ang pinaka mensahe niini nga maong pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Gani atong hisgutan kining sa Juan Kapitulo 11 bersikulo 25. No, sa diha nga si Marta nagkita og si Ginoong Hesus kay namatay iyahang igsuon nga si Lazaro. Og diri niingon si Ginoong Hesus, si Jesus miingon ngadto kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nagatuo kanako bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Og si bisan kinsa nga nagakinabuhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Nagtuo ba ikaw niini? So mga higala, kung ikaw magbasa niini o wala ka mahisayod sa Biblia, maglibog jud ka. No, but diri niingon si Jesus Christ nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Gani sa John 14:6 niyon siya, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. No? So siya ang pagkabanhaw. Niingon siya, siya nga nagatuo kanako bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Ngano man nga niingon man sa Ginoong Hesus siya patay pa. Tungod kay mga higala, kita namatay ngadto sa sala. Patay ta tungod sa sala. Sa Episo Kapitulo 2 bersikulo 1, niingon ang Biblia nga kita mga patay pa tungod sa mga kasalanan ug kalapasan. No, muna nga atong niingon diri sa 2, ug kamo iyang gibuhi kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan ug mga sala. No, so tungod sa sala mga higala, niingon ang Bible kita mga patay atubangan sa Dios. Apan niingon ang Bible, niingon si Jesus Christ bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Tungod kay kung ikaw motuo ni Ginoong Hesus Kristo mga higala nga imong manluluwas, niingon ang Bible, ikaw makabaton og kinabuhi, no? Makabaton og kinabuhi. Unsa man ni nga kinabuhi? Espirituhanon nga kinabuhi. Mahimo kang buhi atubangan sa Dios. Makaangkon ka aning kinabuhing walay katapusan, no? Mabuhi ka tungod kay patay ta sa sala. Apan kung ikaw motuo ni Ginoong Hesus nga imuha siyang manluluwas, yun ang Bible, mabuhi ka, no? Mabuhi ka atubangan sa Dios, no? Muna nga ingon siya nga katong mga nagtuo kaniya makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Kinabuhi na gikan sa Dios. Kinsay mohatag niana? Ang Dios. Sa unsang paagi maangkon na nimo, ningon ang Bible, kung mutuo ka ni Ginoong Hesus Kristo. Moingon siguro ka, nituo man sad ko ni Ginoong Hesus. Mga higala, kani nga klase nga pagtuo ningon ang Bible sa Roma Kapitulo 10 bersikulo 9, nga kung imong isugid sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas.
Kay pinagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Daghan man moingon ni tuo man sad mi ni Ginoong Hesus. Ibaw man sad mi nga manluluwas siya pangutanan ni salig ba ka, no? Kay niyon ang Bible kay pinagi sa imong baba mogawas unsay naa sa imong kasing kung tinud-anay ka ni salig ni Kristo nga imong manluluwas mga higala makadeklarar ka sa imong kaugalingon nga langit makadeklarar ka sa imong kaugalingon nga usa nining adlaw kauban na ka sa Dios ato ka sa langit, no? Daghan mang mutuo ni Ginoong Hesus Kristo niya dili sigurog langit. So buti pasabot niya na mga higala wala gyud ka misalig ni Kristo nga imong manluluwas, no? Wa gyud nimo siya tuhui kay tungod kaning pagtuo mga higala inubanan ni siya sa pagsalig. Nga buti pasabot imong gitugyan imong kaugalingon diha ni Ginoong Hesus Kristo. Wa na ka nagsalig sa imong maing buhat, wa ka nagsalig og relihiyon kung dili didto lang niya. Mulang daghan ang mga tao karon nga dili gyud sila makaangkon ni ining maong kaluwasan sa ilahang kalag. Kay matud pa sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 9, ingon nga sangputanan sa imong pagsalig kaluwasan sa imong kalag. So you see, kung ikaw day mga higala tinud-anay kang mosalig ni Kristo nga imong manluluwas, ningon ang Biblia kaluwasan sa imong kalag makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Din man na nato mabasa diri sa Biblia. Muna mga higala nga ningon si Ginoong Hesus Kristo sa bersikulo 26 ug 15 nga nagakinabuhi og nagatuo kanako dili gayud mamatay. Nagatuo ba ikaw niini? Ngano man nga dili naman ta mamatay, siguro sa lawas mamatay ta kay sa abog ni gikan sa abog ta pauli og gitukda naman ni nga mga matay gyud ta apan adunay kinabuhi kuyog ni Kristo. Nahangtod sa kahangturan kuyog ta nila. Kuyog ta niya, no? Tungod kay kung ikaw naa ni Kristo mga higala, ningon ang Bible dili ka hinukman sa silot, no? Roma kapitulo 8 bersikulo 1 ningon ang Biblia ingon ang Bible busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga naa ni Kristo Hesus kinsa wala nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu, no? Dili na hinukman sa silot. So buti ba subot mga higala kung naa na ka ni Kristo karon imo siyang gidawat nga imong manluluwas, imo siyang gisaligan nga gitugyan nimo imong eternidad ngadto kaniya ningon ang Bible dili nakahinukman sa silot. So buti ba sabot ini kamatay nimo aduna na kay padulngan kuyog naka sa Ginoo hangtod sa kahangturan, no? Na makita na nimo ang katinud-anay sa kinabuhing dayon kuyog sa Ginoo, no? Kay duha man ka lugar atong adtuon, kinabuhing dayon ug kamatayon nga dayon. Unsa man ang kamatayon nga dayon? Impierno na, silot na sa pagkalaglag hangtod sa kahangturan matud pa sa Biblia. Apan salamat ni Ginoong Hesus Kristo nga kung ikaw mga higala mo dawat ni Kristo nga imong maluluwas ningon ang Bible wala na kalaglagan, no? Salamat sa Dios na si Jesus Christ na banhaw. Kasi diyang namatay sa dito sa cross nga katong kamatayon motoy kabayaran sa atong sala. Nganong magpasan pa man ka, ngano nga magpasan-pasan pa ka kay gusto kang bayran ang imong sala. Mga higala gibayran na ang sala, no? Magpuasa ta, mag pasakit ta sa atong kaugalingon para nga maluoy ang Ginoo, dugay ra naluoy ang Ginoo, mao bitawng si Ginoong Hesus namatay didto sa krus gibayran niya ang atong mga sala aron dili na kitay mobayad, siya nay nibayad alang kanato. So unsa pa may imong bayran, unsa pa may imong pas-anon nga gipas-an naman, gibayran naman ni Ginoong Hesus Kristo. Manay ka mga higala, maangkon na nimo nga mao nga kaluwasan, kani nga kaluwasan ningon ang Bible maayo ning balita, no? Nga si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw siya.
wala siya nagpabilin dito sa lubnganan, kay kung nagpabilin pa lang siya sa lubnganan, bakak to tanan iyang gisulti. Apan salamat sa Dios nga ang mga apostoles nagpamatuod ug ang mga nakakita kaniya nga nagpamatuod nga si Kristo nabanhaw, no? Nabanhaw. Kay kun wala pa lang siya nabanhaw ningon ang Bible bakak ni tanan, mangundang ta ni tanan kay wa ra man daytoy katinuoran ang iyahang gisulti. Apan salamat sa Dios nga si Ginoong Hesus Kristo nabanhaw, no? Mo na gitawag diri sa Bible nga buhing paglaom, no? Buhing paglaom sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 3. Salamat sa Dios nga ang kaning iyang gihatag kanato dili ni kay gipalaom-laom lang ta, apan buhi ni siya nga paglaom. 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 3, dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo nga sumala ngadto sa iyang madagayaon nga kaluoy nga ipapahimugso kanato pag-usab ngadto sa usa ka buhi nga paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo gikan sa mga patay, no? So niyon ang Bible nagbanhaw kanato gikan sa mga patay, buhi kini siya nga paglaom tungod kay siya nabanhaw kita usab mabanhaw. Pagkanindot ana nga mga balita mga higala nga ako kang agnihon karon, himoa nga si Ginoong Hesus Kristo mo'y imong manluluwas. Aron mga higala, ikaw makabaton sab niini nga mao nga pagkabanhaw ug kinabuhi nga maangkon nimo. Mabitaw ningon si Jesus Christ mo tuo ba ikaw niini? Kay daghan kayong mga tao karon makailala ni Kristo pero ang kaning pagtuo pagkalisod. Moingon dayon sa mo tuo lang ta malangit ta. Dili man kami nagsulti ana mga higala, ang nagsulti ana ang pulong sa Dios. Nga kung ang pulong day sa Dios musulti, bakak day ni, no? Ang Bible mga higala pulong sa Ginoo dili ni siya bakak. Ang Dios dili mamakak. Mutuo man ka og Dios. Mutuo man ka og buhi nga Dios. Then ang Bible mo ni ang pulong sa buhi nga Dios og dili ni siya mamakak. Nagsulti niya siya og kamatuoran mo bitaw niyon ang Bible mga higala sa Roma 8:32 nga ikaw mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo og kagawasan. Mao ni nga naa ni nga maong broadcast mga higala because among gustong ipahibalo nimo, among ipahibalo ninyo nga ang kamatuoran sa Biblia mohatag nimo og kagawasan, dili na ka maulipon sa tradisyon mga patuo-tuo, no? Mga patuo-tuo nga walay kamatuoran diri sa Biblia, no? Sunod lang tag mga tradisyon. Pero dili day kamatuoran sa Biblia, di day muhatag natog kasiguruan sa langit. Munang daghang mga tao karon namasin. Basin ikaw usa ka sa namasin, mga higala ayaw na pamasin. Naa na ang kamatuoran diri sa pulong sa Dios. Ingon si Jesus Christ, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi nga siya nagatuo kanako. Bisan siya patay dili na gyud siya mamatay. Mabuhi siya. Mabuhi sad ka mga higala, no? Una nga among agni nimo karon dawata si Kristo nga imong manluluwas. Saligi siya. Kay pinagi na nga maong imo nga pagsalig niyon ang Bible kaluwasan ni sa imong kalag. Unsa man ang maluwas ka dili na ka maimpyerno. Kay tungod kita mga padulong ta sa impyerno, impyernohonon ta, no? Impyernohonon ta. Pansalamat sa Dios nga si Ginoong Hesus mo'y dalan sa langit, no? Siya mo'y dalan sa langit. Muna mga higala nga kung imo ni siyang dawaton nga kamatuoran sa imong kinabuhi, ako ipasalig nimo na aduna na kay kasiguruan sa imong eternidad, no? Aduna na kay pagpangandam kanus aman day ka mangandam kanang patay na ka ulahin na. Karon mga higala na yun ang Bible karon mao ang adlaw nga gikahinangpan, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Nga mintas makadungog pa ka, patalinghugi kini nga maong maayong balita, no? Nga ang kaluwasan andam na, kun imo ni siyang dawaton maangkon ni nimo. Ug mahimo kang mabulahan mga higala tungod kay ikaw siguro na og langit. Ikaw sa nining adlaw sama na mo moingon usa ning adlaw ini kamatay na mo langit mi. Ikaw sad mga higala,
Ang kuna ni nga maong kaluwasan, ang kuna ni nga maong amin nga maayong balita aron ikaw usab makasiguro. Ug salamat sa Dios nga sa imong pagpaminaw karon ug sa sunod na usab nga higayon hinaot ko nga naa kay nakat-unan ini nga mubo nga mga pagtulun-an naa kay Biblia basaha. Kung ikaw nidawat ni Kristo nga imong manluluwas mahibaw ami ug amo kang tabangan mga higala aron nga si Kristo mo tubo sa imuhang kinabuhi. Salamat og sa sunod na sab nga higayon si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.